Unsa? Nagkuha ka 100. Ah! Unsa na po ng batao? Unsa po kanya? Huy! Bi! Nagunsa ka? Ngita og lansang. Nya kita ka? Ay, tura ay. Naman? Unsa din na mong lansang? Pa, asa ka bukas pa. Usa ka kilo lansang, usa ka kilo kagapon. Bi! Og usa ka kilo nga lansang, og usa ka kilo nga gapas. Parehas ra na gikilo man na. Bawal ka pa. Ang papa nagug ko, gibaw gyud ko. Ang papa day kibodi sa tanan. Oo, uy, syempre. Papa ko ka dapat ug mapapa ka kibaw jud ka sa tanan. Nga naman ka wala ka kibaw sa tagkuha ko ganun yung kita ka. Unsa? Nagkuha ka 100. Ah!